So makita mo ani. Katong mga bata nung diri enjoy kay sila tong game ato dito una. Wala pa to sila mahuman ra ba? Pare man pa din sponsor. Mao nga kay tungod kay kita man ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, pagsaka niya sa langit nagbilin po siya mga sakramento. Sunata na mga sakramento nato, para bunyag. Dayon, maingon nga pare-pareho ra man ang relihiyon, dili gina tinuod. Una bunyag, isang bunyag bata. Kay sumala sa Biblia patuhuno na ang bunyagan. Marcos kapitulo 16 verso 15. Ay problema na dagko bagina. Dagko kini sa mamunyag mo pud dagko. Sa piltana, pagabot sa Ebanghelyo sa San Mateo, bunyag una ay hatudlo. Bunyagi sila sa ngalan sa mansanak ug sa Espiritu Santo. Og tudlo munay para sa bata. Kanya kinaman sa Ebanghelyo sa Juan kapitulo 3 versikulo 5. Kung dili ta magpakatapos sa mga bunyag, kung dili ta magpakatapos sa dili ta kasulod sa gingharian sa langit, sa gingharian sa Dios. Nang saon makulay bunyag ang bata. Supak ko sila ng bata. Kita na ata na. Gawas na nasa Salmo kapitulo 51 versikulo 5. Sa tiyan pa lang, doon na isala. Pagwa sa bata, na isala. Ano na isala? Gamatik mo itong bata. Tawag na ito na salang panulundon nga nasunod na ito sa mga nilaniadan ng iba. So, dala na ito. So, kana siya, kaya mo sa Salmo, kapitulo 51, versikulo 5, nang apil na siya, mamatangtang pinagi sa bunyag. So, mga importante kayo yun na mabunyagan ang bata. Manang mabunyag ang bata. Manirason anak. Pag nabunyag na ito siya, limpyo na ito taran. Yang tanang sala, tangtang. Mabunyagan na. Mga pag magbunyag, manang sundan na po dito siya kanang kumpirma. Ang edad ana, kakaroon sinte. Pag meeting sa council, yung kuga, Dre, sa unang panahon ni Padre, nakadungdung ko, 13 anyos man to. Siya brad-brad sa ato, parang nato, mga senior. Pero karon sinte na. Ayan ang pare ng sinte niya. Karon murag, Diyon na siguro ito, planuhan. Sumari ang obispo mo ay mo kumpirma. Dayon, mag-kumpirma din natin first naman yun. O importante kayo nato kanang bahid sa kalawat. Kay ang giingon mangudre sa Biblia, kung dili ta mo kaon sa lawas ni Kristo, wala tay kinabuhi. Ato nalang basahon ng Juan kapitulo 6. So muna ang importante ginapon kayo ang pagsimba. Ang manigingon dire sa Juan, Ebanghelyo sa Juan kapitulo 6 versikulo sugat dire sa 51. Ingon ang atong Ginoo, ako ang pan nagikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaw niyong pan dili gyud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mo ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Kay mo man nga banhawon ta kay tagaan og kinabuhi muli katapusan. Sa munang naa. Dayon diri sa tuan versikulo 53 ingon atong Ginoo nga si Jesus mayon kanila, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa tao, dili minom siya nugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang saon man nato na kung dili ta simba, dili ta kalawat. Importante gina kay nato dili siya. Kay nga ko mo duog mawang matuod klano no kang akong duog mawang matuod nga gimnon. Ang mukaon sa kuno minom sa nugo, magpuyo din kanako ako diha kaniya. Dili siya nga busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sa mas sa pan nga gikaw sa imong katigluangan, unya nga matay gyapon. Ang mukaw niyong pan mabuhi sa dayon. So naa na nato sa ato ang simbahan. Nguna nga kinahanglan jud nga mosimba ta pagka Domingo. Kay dako pong sala kung dili kita mosimba. Gawas na lang kung magatiman tao kanang
na masakiton, so pwede na siya. Kumanang, pero kung wala, di lang ta musimba kay manlaba, di ta musimba kay kapuyanta, di na siya pwede. Sa manang musimba ta kay mudawat man ta sa lawas ni Kristo o magpasalamat ta sa atong Diyos. Munang naanang pagsimba. So, importante ito. Tayo, kinahanglan ko na makumpisal ta. Kaya pila mo na, bunya ko pero makumpisal. Makumpisal ko ta. Labi na rin mga adlaw. Makumpisal ta. Kami, obligado din makumpisal. Hindi kay apil na sa karang renewal of the minister. Na may mag-record dito, kanina wala ko kumpisal. So, na may kumpisal, renewal na mo karong pitsa unong sa minister na amin yun ang kumpisal. Pero, diri sa ito kada First Friday. Natay kumpisal diha. Mga alas 5 kapil, mga tumo dito. Di maabot ko na usahay, mga alas 5. Saya ganit, mga alas 5:40 po kumpisal pa pare. Kada bulan na siya. So, makato mo sa yung lugar, yung kumpisal po dito. Na may schedule po dito. Importante pa na nato. Dahil digsimba nato, munang budawat kita sa lawas ni Kristo. Kaya nga itong Ginoo, kung hindi ka mukha sa anak sa gulod sa anak sa tao, wala tayo kinabuhi. So munang diferensya yun, kana nagito ko karon. Di man po sila, pwede ang makonsagra. Kaya kana mo konsagrasyon, mo man ang pagkabaling sa lawas, sa panubino nga sa lawas ni Kristo, kana konsagrasyon. Ang tawag na ito na transubstantiation. Pagkabalhin sa panubino nga sa lawas ni Kristo. Wala na sa ila, kahit putol man sila sa simbang katoliko. Kaya ito sa mga obispo, kaya ang isugo na ng mga obispo. Dahil paingon sa mga pare, so munang, ang makakonsagra, obispo, pare. Kami, ikaw namin mga tak. Dahil di man pwede magsantala na. Kaysa pare ako na siya. Labaw na ng konsagrasyon. Kanang diakono, hindi na pwede magkonsagra. So, kung sa konsagrasyon, manang mahimong lawas ng Kristo, din manang makalawata. So, yung lawas ng Kristo, tubag ta, oh, amin. Ayaw mo tubag mong salamat. Amen. Dahil ayuhon po ninyo pag-anak yung kamot. Itong luming mo tagra na ako kaganina. Si Kanmas, gibira na ito panyo. Ganda siya, yun may panyo dari. Di gusto ito. Pag-anak na ako, may panyo. Ang pikas kong inahina kong bira, iyana. Jaya eh. Dito na pig-ana, gibiyana na mo itong kamot. Ang mga plaster, wala na ito bang salabat. Pero na ba ko di yung tingog. So yun na nga ito ang kuha, kinahanglan yun na ito ang pagdawat sa pagkalawat sa lawas ni Kristo.